Hi! Hello guys! Ang atong ganap for today is sa Asylum Pharmacy. O niya din ang tanang mga kinahanglan ninyo sa inyong maintenance medication everyday. Available din sa Asylum Pharmacy. O unsa inyong mga maintenance medication everyday ni arani dinhi sa Asylum Pharmacy, available sa barato nga mga presyo. Good morning. Oh. She is one of the staff here in Tiani Store and Asylum Pharmacy. So, unsa may mong ika-introduce nga product din mo, ma'am? Naidaghan di amang ko sa pharmacy, naidaghan kambal. Unsa pa? Kaya karon sa atong panahon nga na COVID-19, kinanglan. Tas unsod ang atong immune system, mag-inom sa Permildex and nga kape. Daghan nato diri sa Asylum Pharmacy na nato diri makita ang DXN nga product. Okay, unsa man nga mga product, ma'am, nga imong ipa-introduce, baby? Ngayon kasi di kang Dixin pero wa ko ipapakita nga unsa nang nga Dixin. Makita na. I-introduce na ni Ate Line. Para among kape nga DXN. Introduce, ma'am. Introduce unsa nang mga coffee. Before ka mo kaon 30 minutes, mo inom ka ani kay para mo cleansing sa atong lawas. Pero kung dili man cleansing for kanang parang natural ini kahuman og kaon bitaw unsa man okay ra sad na siya. Imnon. Ini kuman og kaon. Mas maayo gyud nang wapay kaon kay para maka-cleansing sa lawas nato. Mukuan sa atong lawas mulas kita, mahimo ng energetic. Unja kanang kapila man ta pwede mag Kape sa usa ka adlaw na. pwede ka tulo, buntag, magkape, alas 3, snack, magkape na pukaw na kay dagang kwarta, pwede 3, pwede og way kwarta, da ka usa. So kana bang kape, ma'am, is healthy benefits with pag naka-benefits maka-earn ba punta ingana og kuan man? Makakita po tanig mani ngari lang mo sa silom para makahibaw mo unsay mga kuan ani kayuhan nga makuha. Nya napod tay makwarta nga makuha ani og magpa-member ta kay ma-appear na ta sa kuan, discounted na ta makapalit ta ani. So pwede na ta makabaligya nanay discount. So kanang kinsa may atong duolon ana, ma'am, kung magpa-member puntahay ang usa ka tawo nga user at the same time mo kita. Ngarita sa tag-iyaning Asylum Pharmacy ni Cecilia Mikayabas. Okay. Dire na makita nimo kay sila rin mag-istorya. Okay. Sige, ma'am. Thank So you. karon, ma'am, Kanang para para produkto. Ipakita rin mga produkto. so karon kanang ako lang ibutang sa akong screen kung unsaon nila pagpalit sa True Online or magpa-member. Ako lang pa-member. ibutang ang contact number ni Ma'am Cecilia Mikayabas. Kung aron anytime makakontak sila sa inyong product nga inyong gibaligya dinhi sa Asylum Pharmacy. So ipakita, ma'am, kung sa pang mga product niya. Kita na kiting sa RGGL. Ang pamaol labad kani. Usa ni nga product. RGGL. Darang pare sa ana. 110 na. Kani partner ni sila kani si RG, si Pero JL. ang makahatag jud ani more information, ma'am, si Ma'am Cecilia Si Mikayabas. Ma'am Cecilia Mikayabas kani vitamin C. Kinahanglan karon mag-inom te kag vitamin C kani. Kani siya kung nakay at kuan kaning diabetes kani androgy may lanat kani kay dani siya antibiotic. Daghang kay mabasa ani namin mga basahon ani. Si Ma'am Si Ma'am Cecilia kani pang UTI. Korea. so lagi ka mo Spirulina, food complete. Karon panahon na kinahanglan mo take ang spirulina. Okay. Vitamins nga food complete. Para kag nagkaugutan, prutas, ana food complete na ni siya. And then kaning cordyceps kanang ubo-ubo. Kinahanglan na ana kay vitamins para sa palig-on sa imong baga.
nga di kadali ubohon. Labi na karon kay panahon sa COVID, ubo-ubo. Okay. So kadaghan man di Oh, ang mga daghan food product. supplementing asilong pharmacy nga Kani mapalit. pollen pang pagwapa. Gusto ta magwapa nga atong immune system, magsinaw-sinaw ang imong mga panit kani pollen. Okay. Pagwapa So ni. mauna guys, nga kung kinahanglan mo mga food supplement Dire while na. earning, di amo ni Dapa day Lions Mane kanang nag-module karon nga maglabad-labad ang kay sakit ang nila. Kani Lions makabright Mane. ini. Maka-bright ang imong utok ani man ni vitamins para utok. Okay. Okay. That's Dapat good. pangbata. Ano man na ma'am? Cordyceps. Mara ni pareha ni atong kuan kaniya kape. Kape ni Kapi siya na nga sa cordyceps. pambata nga cordyceps. Pwede na bata. Cordyceps panang ubuhon ng bata. Sakit ang lawas. Kinanglan mo aning cordyceps. Okay. Bata matiguang karera. Okay ma'am, at akong butang ang contact number ni Miss Ma'am. Cecilia Mikayaba sa akong screen kay Okay na pa itagan na product. aron kamo aron makasabot mo unsa idang mga explanation sa gamit sa DXN product.